Naata karon sa Donion Garden. Garden. Mo ning akong garden nga gipatukod niya. Akong Sabado karon panahon na sad sa pag-adventure ni nang bandin. Sorry na sad sinang bandin nakita ko mais nga dugay-dugay na jud nga wa nakita sinang bandin ni hunong mi para pag video sa mga mais nga bag-ong tubo. Kunya kay na may bridge niya, na amaze ko sa mga punuan sa kahoy. Sa padung sa kay Don Mion Garden niya kuyog ta adto ta motangas tag bukid, makita na sad taglain-lain nga mga kahoy, mga mais, mga buntod lang kay buntod raman sad ang naadri sa Cebu, wala may mga dagko kayo nga mga kabukiran. So nagpadung na sinang bandin, layo-layo sa niyamong naadtuan, pero kani siya nga lugar Cebu City ra ni siya nya. Sige, padayon ta kay nindot jud kayo ang mga view no sa atong nakita. Ug nakita kog mga buntod. Di ba nindot kayo ang iyahang kuan o iyahang view. Mura kog na amazed ko sa kanindot. Samtang ni nagsigig motor, sigig dagan, nakakita ko na kuanan nako na ako'y nakita niya. Nindot kayo siya nga background. Hunong mi diring dapita. Tanaw na to kadiyot. Lan hindutan nir. Hindut kayo. Dako asa ba mountain eh? Dako sa mountain. Hmm? Murag mountain jo. Oh? Anong kangit-ngit man sa akong kuan? Okay. Hello! Good afternoon! Nasad ko ikapakita ninyo. Nakita ninyo ang naa sa akong background. Di ba kanindot? Na mga mais. Isa sa akong gikamingawan ang mais. Sa una, buhay probinsya lagi. Pugas mi. So tanawan ninyo ng mais. Gagmay pa, wala pa kapamuso niya. Na dito nga side, dagko-dagko na siya. Nagbuhok-buhok na. Nindot kayo ang view no? Tanawa. Mao ni ang Cebu. Bukid sa Cebu. Bukid ba niner? Di man ni bukid. Buntod. Mga buntod. Mga ni. Itoyok ta mo dara. Nagpaabot sa ako kay nag selfie pa ko diri. Nya. Nakita ninyo nga naa sa akong luyo nagkuan sila. Dara ay. Na naitaw no. Kana. Nagtanom na sila kay naay part nga tamnananan. Nya naay part nga nagpugas na sila nya. Naay part nga maupay pagtubo. Nya kani siya wala pay buhok-buhok unya. Kato didto kanang naay puti-puti ang ibabaw, mao na siya naa na nay buhok-buhok ang ilahang mais. So, di sila magutman. Kay inig ani-ani naay musunod. Mao na so magpadayon mi adto mig Don Mion Garden. Kita taon niya ha, taod-taod. Pila ka minutes naabot nami sa amuhang destinasyon.
Muna yung akong garden niya gipatukod niya. Akong gibisita karon kung unsa nang kahimutan niya. Dako na di ang ako ang miracle fruit. Ano akong miracle fruit niya gitanong. Ali, dayon ta ano pa dula sa unang hindi ka rin. Nangangkon pa rin. Ito tayo. Unya, okay ra ka ani. So siya din kay kanang mura kung katong ganahan bitaw nga magpa-pray na pwede siya magara. Unya katong basta nindot siya tungod sa kanang mga buwak bitaw makakuha sa stress. Unya nindot siya. Kuha siya nga lugar kanang very Relaxing. relaxing, serenity, experience niya. Ako ipakita ka dito. Nasa sila diri unique kayo. Kita ni mo ang akong auto. Nagbuga. Iyan lang itamnan. Drive ko ron. Ato ko. Cebu. Una lang ni ako ang sakyan. So pagdaga na ni nga una maniligid. Gilasan na sa sila nindot kayo siya nga buwak, no? Unique. Lahi-lahi lang ang buwak diri, lahi-lahi color. Nindot siya. Ta, basa. Basa man ang sunan na. Uy, sige, tandaan. Dito. Ay, kamirang duha diri. Walay tao. Di ba? Yahoo! Sayo ta. Sayo dako sa kontingan. Sayo ta na. Dito sayo eh. Ha? Dito sayo. Isa uy, isa uy. Isa ba? Punya sa atong pagsuroy-suroy nir okay ra ka. Okay ra kay dindot man siya kana relaxing siya. Ya. Pero yung word relaxing no bunog na kayo. Kuan siya kanang makawa sa stress. Punya, Muna siya kanang nindot kayo kuan nga nya salamat kaayo ha kay imo ko gisuroy-suroy. ugod someday. Nya kay ang akong tiyan sige lang nako hiya kay kadako sa akong tiyan. Tapay heart dito sige tong sa tali Daghang to. kig heart diri. Nya mga lovers kung ganahan mo mo ari lang mo diri nya naani diri. Cebu City lagi hapon ni siya mga kabandin. Nya nindot siya. Makasayaw ka sa kanindot. Ato mi sa taas. Para naana sad mo'y makita nga lain. Tanawa na ay laing heart. Tara. Oh, na ay laing heart nang iyahang atubangan na naa sa pikas. Mo ato tag heart kay picturean daw ko niya. Uy, di man agoy di man na maong agianan dra uy naman diri oh. Nawa. May mga duwindi. May butterfly. Pa-pictures ako kadiyot ha. Okay. Mga kabandin, salamat sa inyong pagsuporta. Karon hapit na ko mo 2,000 subscriber. Unya na monetize na ko. Naghuhat na lang ko sa akong pin. So meaning kung naa na ko'y pin, hapit na ko magsweldo o dili oy. Joke. Daghan pag mga eye bags nga
maagian sinang bandin daghan pag mga nights nga dili katuog sinang bandin kay mag-upload. Mao nang tinuod basta YouTuber. Dili nakaatras, go na lang ng go. So salamat kayo sa inyong pagsuporta. Hinapunta mo padayon inyong suporta ni ng bandin. Thank you kaayo. Bisan na ambot kung kay nagbisaya ra man jud ko no. Siguro nakasabot ra mo. Hinaot unta nga mo padayon mo. Nya sa inyong pagsuporta ni ng bandin. Kinsa to? Alam mo babay na ba ko? Kinsa to ang wala pa naka-subscribe? Please subscribe my channel ng Bandins TV. So, i-click ang button para always mo ma-notify kung naay bag-o nga ma-upload sinang bandin. Ug karon kay hapon na, manguli pa mi. Mubabay usa ako sa inyo ha. Bye-bye! Hoy, panglupad na mo! Asa na inyong balay? Asa na inyong ipang buhat dira? Panguli na lagi mo! Namo, dili